Moabot sa 28 ka mga dapit sa Region 7 ang girekomendar karon sa Police Regional Office 7 nga posibleng ilakip sa election hotspot sa umaabot SK o barangay election karong Oktubre. Kini base usab sa assessment sa kapulisan karong buwan sa Hunyo. Matod ni Police Lieutenant Colonel Gerard Espilari, ang tikmaba ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Anthony Abirin nga duha niining 28 ka mga dapit ania sa Sugbo. Sa kinatibukan, 22 usab niini ang makonsiderar nga areas of immediate concern, samtang unom ang areas of concern. Kadaghanan niini sumala ni Pilari mo ang mga dapit sa lalawigan sa Negros Oriental. Init nga panagribal sa politika, mga nangaging dugo ang hitabo o posibleng presensya sa mga armadong grupo. Ang mga posibleng rason nga nalakip ang usa ka lugar sa 28 ka mga dapit sumala ni Pilari. Giklaro hinon ni Pilari nga ang maong mga lista base lang sa ilang assessment og way labot ang Armed Forces of the Philippines kon AFP ug ang Commission on Election kon COMELEC nga mo'y moaprobar niini sa ilang ipahigayong mga panagtigom samtang wala pa ang piniliay sa barangay ug SK sa maabot Oktubre 30. Posible usab nga mausab ang lista sumala ni Pilari atol sa laing panagtigom kauban sa maong mga ahensya sa mosunod nga mga buwan. Sa miaging buwan usa ka mayor sa Bagatang Sugbo ang may question sa pagkalakip sa usa ka barangay sa iyang lungsod sa election hotspot. Previous elections, di hay election-related incident nga nahitabo. However minor, no, basta election-related incident nga na-record. And I'd like to emphasize, no, I don't want to be misquoted, kanang among classification nga 22 and 8, that is for the initial classification sa PNP lang. There is another classification nga threat assessment nga gihimo ang armed forces, i-combine na namo, then the COMELEC will have an official say on that. No, kami mo assessment, and that could change also, sir, in July and in August. No, these are initial assessment. Yes, probably, if I'm not mistaken, before mag-start ang election period, the COMELEC will call on PNP, AFP, and Coast Guard to have the final preparation, and that will be one of the main topics kanang threat assessment. Samtang giklaro ni Pilari nga pabiling way hulga sa seguridad sa reyon kalabot sa armadong grupo. Ang kapulisan kauban ang militar padayong kontrolado ang peace and order situation sa rehiyon. Adunahin nun sila usa ka grupo ang gimonitor karon sa lalawigan sa Negros Oriental aron kalikayan ang mga posibleng pagtisok niini o kasamok sa lalawigan. Ning nagsingabot na ang piniliay sa barangay ug SK. Ila na matud pang natumbok ang mga membro niini. Din katakda kini nila nga ipaubos sa mga nagkadaiyang operasyon. Makalaom sab ang publiko nga daghang operasyon batok sa loose firearms ug ingon man checkpoint ang ilang ilusad dunot ning nagsingabot nga SK ug barangay election. Because of the recent nga mga panghitabo, no? But ang ato apong national election lahi pud tag approach diha, magdepende pud sa record, no? But both national and local elections will be given 100% maximum security by the PNP and the Armed Forces of the Philippines. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.